tanan, musta? Naran yung ayuda. Nanay tubig niyo. Ikan pagintawon na sa bukid sa malindang ng pagkuhan eh. Tarong mo. At sal. Sa katuwig na kapin. Walay bunga-bunga. Pamunga po di taon. Uy. Sus, paita. Kamatis. Namulak tuod, bro. Wagi bunga-bunga. Hindi ko mumusok ko na yung tanglad. Oo nga. Wapo kayo. Liwat ka sa tagiyan. Sus, puta bilang. Pirnes na rin taon ko. Sus. Kamu na saan nga. Nadal ko living things. Gusta man mo. Sus, kahita ulit tubig ko. Tignan mo. Mura, ang tawag mo mga pas mo eh. Tikas. Huwag mamunga, punta mo. Wapod manubo. Kita. Isa ay. Wagyan ka. Tuan. Ito mo pareho ano nga. Gabi-gabi o nga. Wapa kayo. So, ang tamo anipod. Sakit daw mo eh. Wanga, bitang nga. Tuana. Sukat nga abot ni si COVID. Nauso ko yung pagpananaw mo ng mga gabi-gabi. Larong sa una. Naara ni manurok ka ng takdin ng kanal. Ito karon mahalin na. Kangitangan pag mga social kang mga pangalan. Kaya pa, gabi-gabi, social pangalan. Ang nagtanong. Pure-buya kita ulit. Sas, gawin lang ta. Uy, nanawag. Isa ka ni. Sa iyo magkinanawag na si George Buswa. Sakit tuyo ni. Ngutang sa may kwarta niya. Ngutang naman ito yung mayat. Ito bagong de. Ay, labay. May muntag. Sa may ato, bay. Di naman po din ang busy, bay. Namukburo ko tanong rin, bay. Ano man tali, ay? Ha? Birthday ni mo ron? Kalimut mo kung bay po. Birthday di, bay. Ihati birthday din ni mo ron. Yang sa may handa ni mo. Sa kalitson. Wow! Lumiya na ba yun? Patay ko ito. Mga kadungog, ginon, bay. Yang sa kurasang kaon. Las 12. Kena, bay. Sabto na, bay. Igo pa dun. Di pa diod to. Nya, kaora din na. Wala lain. Aw ka na ba? Dapat na iinom. Usap na nga mga ilim ng ganda ng da. Panduway? Panuway. Wala lain na. Katong bugnaw kay botilya ba? Suki manipay ni kahuman. Sa kapalo nga siya sa tong paborito na to. Aw ka na ba? Sure ba? May naglaro na to daan. Sa tawa na siya. Man ako birthday ko na ni mo migog dito na migog kay tayo pare pag yun ito man ha buang migog sa ni mo man ako akong sawa sus buang ay kabalaka to dito ka puta ko mulag gawas ko karon ako may hawo diri bay kontrolado na ko ang sitwasyon diri buang ko pa sige mo man lagi kay kabalaka. Ay, gulo to. Mana ko na, bay. Las 12 po. Sige, bay. Birthday, bay. Buang. Ako po manahadlo ko sa kasawa. Ako pa. A few moments later. Yes. Wala ang dragon. Impasi ni Ron. Magkagawas si ko ni Ron. Tayo na Ron. Bugnaw na ba kayo itong Birlang George Bugwak. Muti ka. Binubasi ka antar ko. Wala ko asawa. Sa bakasyon ka po natin kasi lahat na ito sa basket. Kalitan lang. Sige po. Wala ko asawa. Sarun ka. Oh no! Impas, oy! Asam ka nyo? Ano po kay lakaw?
Manggod mo. Nawag manggod ko sa Bay Charlie niya. Pagtuong gud ko sila ha mo na. Wato ko karon kay importante daw kay yung tuyo. Anong gawapo-upo mo kadra? Dadala pa tsugag sa amin. Kag nabuang ha? Hagi manggod. Dala tek sa amin kay panti mo nang makita ka tong naong prevente kay bawa na to. Gwapo ba ta? Prevente dili. Sige diya sa kay. Adto sa kulang Bay Charlie kay importante daw ka to yung tuyo. Utang ina. Sige, lakaw ron. Sa kani? Duk-duk ko na sa mga ulo ron. Sige, sige. Sunod dito. Dadala pa sa amin mo kag nabuang ha? Ano? Ha? Lalaban ka pa? Tang ina mo, mag-extend ka na dyan. Time ka na eh.